Hello mga kawatatap, it's me again, Inday Born, and welcome back again to my vlog. Yay! Hello mga kawatatap, it's me again. Asa po tayo? Always say a prayer. So ayan po mga kawatatap, always say a prayer. Asa po tayo palagi. So for today's vlog mga kawatatap is kay mga dumi karon sa ahabing kay mga dumi sa carp nila bibi si Milbon. Ayan for today kaya ginawa ko mag-celebrate sila sa ilahang late nga kuan untog niyo bon anniversary og sa birthday day siyahang iro si Conan. Ikapila ng birthday ni Conan bon? Isa ka tuig na daw si Conan. March 9. So ayan mga kawatatap, naabot namin sa among destination. Naram mo ang barong-barong nga payag. Barong na payag. Ang barong-barong nga payag. Uy, Diyos. So ayan mga kawatatap, mega love shoutout sa akong mga followers. So followers. mega love shoutout kang John Miko Panaligan from Mawab, Davao de Oro. At saka kang Ate Diding Josefa Yuka from taga Cruising, at saka kang G-Vibe Vlogs na si Jason. Mega love shout out. At saka kang Eileen Bisdak from Turkey. At saka kang Reneline Totor. Nara mga kawatatap mo si Reneline Totor. Ako mga kuan. And happy birthday kang Ayami sa tubi? Ayami Grace Rossetti. Mega love shout out and happy birthday to you. Ay, time na. Ito ko mag-video. Ay, gina-delete mo? Yan, pag-what. Dili, kanang ako hindi ko daw. Daan siyang lika. Among maestra, oh. Ito na panghatag sa mga senior, oy. Asa, hindi doon. Ang daha ayo. Ito pikas na po sa lain po namin. Isa. Kamu na wala na isa. Ready na mong piggy head. Nga! Hindi na siya mo nga po. Matusok magyapon na bon kay mo. Ma-expand magyapon na pa siya magmatusok na. Sa baba una habon oy. Kani. Ano? Sa baba Ang kana bon, dili eh. Dilo.
Tarong paghawid mo, di ka kasulod. Sige. Sige. Video lang. Isa. Agay. Ano na ba? Hindi na guna pero. Dito mang ilog ba? Dito mang ilog. Kaya ro di mag-ilog ni. Pagdato kami sa papo. Ayun. Kaya mo siya ng chef. Ako na pagdato. Ako yati. Bisik mo ta bibi. Bibi na USB na. Ha? Naman ang USB niya. Bali ko. Na ang flash drive diri oh. Kasi boss. Mo video kay ka? Oh. Butay bato na boss. Boss. Boss, butay bato ba? Ay oh. Kuya ko initiative. So ayun mga kawatatap, among lechon kay high blood. Nagpula. Panaluto ba? Ketchup mo ketchup. Ay, sweet and sour ba? Kuya sa sweet and sour. Boss, dapat siguro lang sa kanya wala na. Yun na. So ayan mga kawatatap, wala pa naluto ang amuang lechon, amuang kuan o tigtuyok. Asaman mo. Arang Very kakuan. Nala ko i-chika ninyo mga kawatatap no. Guwapa mo dek. Quick story lang mga kawatatap. Nilaag ko dito sa Kambaliyon pagkahuman. Wala ko nagdaho mga kawatatap kay nay nakaila sa kuha, nga wa ko kaila niya. Niingon siya nga kuan. Follower daw nako siya. So na-happy ko mga kawatatap, tulot to sila nag-ingon kawatatap kini adto ko dito sa may tindahan kay nagpalit ko ato og soft drinks tapos pagkahuman natingala ko kay naay mga laki nga makuha ko Sa balay. naay mga laki mga kawatatap natingala ko kay nakaila siya sa kuha kay follower daw ko niya sa akong YouTube og FB page. So, nagpasalamat ko siya mga kawatatap. Pagpiko mga kawatatap kay bisag gamay pa nga to mga followers. Naaday tay ko anday secret followers di ay nga nagkuan sa to mga kawatatap. Na happy lang kumurot akong kwento sa inyo ha. So ayun mga kawatatap, update lang mi sa among giluto nga lechon nga ulo. Hapit na siya maluto. Ayan. Among tigtuyok, ganina pa siya alas 7 nagtuyok. Ganina pa lang siya alas 7 na after from alauna na lang kami pinod to. Layway, susutan dito. Bogsong din niyo ah. Bogsong mo. Wala ka boss. Yapti mo boss. Dira ako dira. Isa. Yan na boss. Yan na. Yay! Yay! Ito ka daw. Eka. Hello mga kawatatap. Ay, saba. Hangaon na mi. Ami kay mong lechon mga Nagsuka. kawatatap kay with suka. Wala lang mi picture sa kuan sa buong nga kuan lechon kay murag maulaw man mi. Pero ngaon sa ta. Happy birthday.
Gusto mga kabot. Happy birthday, Bon. Birthday. Salamat. Excuse me, ladies and gentlemen. Abi na kung naiyak ko na. Buto pa na siya. Abi ka po doon yung dahon mo. Abi na. Hindi na lagaw ko eh. Ay. Diba? Tay, kami otak tay. Haya. Buto ya ka. Katagaan na mo. Naku balo nga pala. Bantong na bugak pa. Hello mga kawatatap. Nahuman namin sa muang kuan. Food trip. Pag-uli namin. Mga kaunggoy. Si nanay, nangaway si nanay mo. Hapit ko karon mga kawatatap na ara. Si Ma'am Renaline, si Melvon, si Koy Koy, si Ginji, si ako pod. Dan alang isa kakuan ba? So muuli namin mga kawatatap. Kay hapon na pod. Bye na dami. Manguli nami. Asa po tayo mga kawatatap, always say a prayer kasi magpapaalam na kami. Mega love shout out kang kisa to ma'am? Ayame Grace Rositi at saka kang Ate Diding Josefa Yuka at saka kang Eileen Bistak G Vibes Vlog at birthday sila mansari nila karon mga kawatatap. Mansari silang iro. Bye bye. Asan mo what time mo?
Hi. So, ayan mga kawatatap, ako'y magpapaalam na. Asa po tayo, always say a prayer. So, ayan na nga. Salamat mga kawatatap. Thank you so much. Bye!